bring your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villaflores Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-isip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Hilungos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang Salog River sa lungsod sa Hilongos mao ang usa sa labing dako nga sapa sa tibuok Rehiyon 8. Kini mao ang naghatag og kinabuhi sa agrikultura gikan sa paghatod niini sa tambok ng mga yuta pinaagi sa tubig nga nidikayday niini gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa lungsod sa Hilongos. Apan bisan pa man niini aduna say gihatod nga di maayong tilimad-on ang salog sa kinabuhi sa mga Hilongos nun. Sa wa pa makulukar ang mga infrastruktura nga nagdepinsa sa tibuok lungsod gikan sa pagbaha sa panahon nga adunay grabe nga bunok sa uwan nga masinati ang lungsod sa Ilongos. Nyatong 1901, sigon pa ni anhing attorney Minyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan na sinati sa lungsod sa Ilongos ang grabe kaayo nga pagbaha nga nigayot sa daghang mga kabtangan sa lungsod. Nyadto sa dekada 50, nakatagamtam usab ang mga Hilongos noon sa grabe kabangis sa harang salog sa diha nga gihugpaan usab og grabeng baha ang lungsod gumikan sa usa ka bagyo. Sigon pa sa mga katiguangan nga niabot gyud sa dughan sa tao ang tubig sa baha sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Human nga nisuyla gikan sa salog ang puwerteng daghanang tubig gumikan sa bagyo. Samtang gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa usa ka kilometro, nahimo kining instrumento nga maghatag og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabarangayan sa amihanan. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay matigayon nga pag-uwan o pagbaha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisuwayan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga mutadlas sa sapa paingon sa Pikas Tampi. Apan matag higayon nga dunay kusog nga uwan, yano raw sab kining lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Gani diha pay usa ka steel bridge o puthaw nga tulay ang gimontar sa salog pinaagi si Gobernador Veloso. Apan
Apan matod pa nga wa sab kini makasustener o wa magdugay, gumikan sa kabangis sa salog atol sa grabing baha ug giyano raw sab kini sa paglamoy sa naghaguros na tubig ug nahanaw daw buwa. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tao aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkarga sa mga sakyanan aron nga makatabok kini gikan sa pikas hambig paingon dito sa pikas tampi. Dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso, nagsugod ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga nagdepensa sa lungsod gikan sa grabe nga pagbaha panahon sa tinguan. Giplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa Barangay Liberty laos na ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga tao. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang dump truck, loader ug mga bakho. Ang salog sa usa niini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga hilungosnon gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga hilungosnon nga masolusyonan ang maong suliran gikan pa sa panahon sa mga naunang tao nga nibarog nga leader sa lungsod, way puas ang magpinsar og mga pamaagi aron nga pagsanong sa problema nga nahatod sa salog o sa kasamtangan nagbunga ang ilang mga kahago. Nakontrolar na ang bulong sa tubig sa salog kung adunay kusog nga uwan o di ba kaha katalagman sama sa bagyo nga maghatod og grabeng pagbaha. Pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang yod sa maong katuyuan. Samtang ang konkreto nga tulay sukad sa pag-ugbok niini hangtod karon padayon nga lig-ong nagserbisyo og naghatag og kasayon sa kinabuhi sa mga hilungosnon ug sa tanang mga motorista nga motadlas sa salog. Mabuhi ang mga hilungosnon. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga hilungosnon, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatig sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prailiman ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye o diin gihingan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna ug uban pa. Dinhi sa Ilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod nipasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no katilingban. Hulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod ug pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongosnon. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye sa bisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao nga mahimo ang bisan unsa mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamas tamason, nagimbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya nga wa mahisubay sa Pilipinhong kostumbre. Og kung ipahingan man gani kini ngadto sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan ang usa ka kalsada sa pangan sa tao nga dako pang buhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelis Street, Captain D. Bilvar Street, CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod sa Hilongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga hinganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo ug ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alpante Cubio.
Ang paghandom sa mga individual o ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahon o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto o kung unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuhi ang mga Ilongos nun. Ang lungsod sa Ilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Ilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o tyorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin usab gikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang una nga tyorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong teorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyanto hangtod karon wa man gibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Ilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong. Og mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga katsila og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya og maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos, mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol, nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kaambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana, ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Ilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Ilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga
wa ning kita og nangamatay og ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa tinguan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanco na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Ilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos niadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahan Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongos nong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nangu sa revolusyon sa mga Hilongos nun batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahing nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagbagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Ilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongos nun gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pag-atubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop og sa kalupig nila sa gidaghanon og kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan
Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani, gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang manginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan dito sa dakbayan sa Subo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway o yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway og inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Silongos o padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios ug dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod Silongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod Silongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa baybay hangtod sa maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod Silongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan ug dili magdugay sa pagpakigsinukliay og bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Atol sa pagbanos sa mga Amerikanhong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita, kuyog sa iyang mga insurrectos og subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao ni hulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pashalwan sanglit bisan pa sa makapila nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan ug makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos og gidaoban pa gyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga hilungosnon ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog gyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya og nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga
Sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrongan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop nga buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego o nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan, sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang o gipanigbas niya sila. Kutob sa modool nga mga sundao, hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos, Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot nini sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga Hilongos noon aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon, way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kampanaryo sa Simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguma ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga Hilongos noon sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa ligasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahilungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar o mas naila kaniadto sa mga Hilongos noon sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niya tong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flor de Lis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Hilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Kikoy Flor de Lis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagbangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos.
makapila ka higayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undangon na niini ang gipanguluhan nga pagrebuilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Rodelis. Apan sama sa nihaguma ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola ug gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Ug sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sundang nga gitakin sa kilid ug nagkigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahimtang nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog og nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sa kuhi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog ng gipatay sanglit. Nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga hilungosnon gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog ug ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Rodelis sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa hilungos ug nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong leader hinungdan nga wa nila siya patya og gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lola Luz Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinabag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa lagnason. Gumikan sa ang lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Hilongos sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898 nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Hilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera
o gihimo nilang base militar ang karon mao ang Purok 4 sa bag-ong lungsod o Concepcion sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao, o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon, matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagbangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay, samtang nagpaantaw sila sa bukid sa barangay Paa ug sa Siginon. Hapit tanang residente niya itong higayuna, tapot lamas lamang taon. O pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa mapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikano nga magtutudlo ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan, adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao ngadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pag-abot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-standby sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit ug diin ang magtiayon nga gikan sa barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug gumikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibukan sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk-ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951, nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon kita
gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang barangay Concepcion anaaman sa daplin sa Salog wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa barangay Concepcion. Ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga-barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 9:56. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga igala, kumusta og maadong good morning na po, Dilongos! Welcome sa lain na sa luto papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon manggihuna-hunaon yung mga baga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Pintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan gamahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sagi hapon kini nyo mos kalagad sa kanginan. Angin sa amigo nga way paglupan. Angin sa amigong bungoton, Najib Montera Cubio. Makigdoyog yung pinanggahang tota karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay Sula kay Ilongos no. Nining adlaw mga igalang Sabado. Sana all Sabado. Ay da.
Adlaw Sabado, adlaw ting Lincoln's Trono. Pero way lame. Hinay agas gripo. Hinay agas gripo. Way lami kuso-kuso. Ay, adlaw sa manaw kay Zonan ko Pizza City na in town. Oy, sa buwan mga igala sa Hunyo tuig 2025. Kumusta to mga suki nga mga tigaminaw? Manghinaw to nga nakamudakas ka piskay, kadasig yung magkamaya. Hindi pa manag-uban mga igala sa tulumanon. Lang inyong tulumanon. Hilongos sa tulungsod mga isoon. Hilungos atong lungs. Na! Pizza City na! Untop ng alas 10, nalata na ron! All roads lead to Barangay Atabay! Kumusta man ang mga namayli kagabi? Ay! Di ba maulan na mo niya? Di ba maulan na mo niya? Di ka maulan nga duro kang bayri sa duro mong uwan. Aray! Gabi ha, bitos uwan kagabi oy. Ha? Nakamatikod mo? Asya raw mo kabantay pero di uwan na. Gabi po. Ay, malungoy kalay, butan mo na si Alay. Ha? Kamantay tingali mo ay, no? Pero uwan na mga gala. Sugad paghapon. Oh, pagdayang yung gigip sa ngit-ngit. Kabiyas uwan, oy. No? Matot pa mga alma na to rin, Happy Pista, Barangay Atabay! Uban ko, Najib! Aray! Ay, malungoy kalay, butan mo na si Alay. Putan mo na sa mga alma ba? Putan mo na siya! Grabe yan, bitos uwan, oy. Namit-mit ko kumiigod. Namit-mit ko, kaya og dili pasugos ka gutom, ay di ko mulakaw. Aray! Di ko mulakaw. Pero kung tao mo, sungasong kamanyana, mga galang naglipak ng panahon. Ha? Basta daghan sa mga karaan nga mamistahay, nalipat. Aray! Nalipat. Ang mga kauban mo ng karaan mamistahay. Awa dito. Absent. Kaya lagi kagabi, lagi og di pa kasud lagi lamang sogo mga higalas kagutom. Asa ba kumuting makuha sa akong giligiran? Ha? Nagligdas na ko na rin maasawa na. Gutom doon lamang ka, Adjo. Nisong-asong ko sa kawan, oy, nangita ko kaputi. Ha? Nagkalo ko. Tuod man. Wa magkuha ang agahong paningkamot. Aray! Wa, oy. Wa makawang ang tanan. Diha dito, baboy nga naghapahapa. Lagi. Diha pa si nagko sa lisngag. Pobre pa no. O may labot ay mga lambay. Ay, malungoy kalay, butan mo na si Alay. Pagkamanaglo. Ay, why, loy. No mercy. No mercy. Oy, salamat na kayo ha sa ni napadayo na to mga kilas ilang panimay. Salamat to, Adjo. Mamamagding. Salamat po, Mamamagding. Mama Pidoy, ang hari sa kurat sa tabay. Salamat kayo, Mama Pidoy. Wa pa ta magkita kagabi Papa Pidoy og Mama Magding. Murag tuyo tingali balikon ko karong udto. Aray! Ha? O
Malikon tingnan yung karang onto kay wa man magkita gapon. Wa man magkita gapon. O sipyat wa man ta kapasalamat personal. Pagkado na mo pasalamat ta personal, no? Balik ta karang onto. Saba diha, wag ba? Ano ba ginana oy? Ngano ba din dautan nila di ay? Ha? O sa pinakadautan? So di nakadautan nga na ang taong mukaon nakasa? Ha? Ang taong balaging mukaon nakasa balagi di ay. Oo. Kalain na mo dito taras. Ang ulo sa litsyon, parang ikaw na kada, nawala man kuno dito. Ay, wa ko anak, ma'am. Ha? Wa ko anak taras sa taon. Wa po taon ko anak, ma'am. Uy. Ha? Kada mamit-mit sa mga mahibilin. Wa ko anak, uy. Asin! Asin! Ha? Di kita tamo kapahin dahon niya anak. Kay, wa ito ko migdongog ngayon anak. Manag-os, inasal. Wa, uy. Butaw. Aray! Ilang olong padadon ko na andam lang na ang filming siplak. Andam na filming daan. Wa makuing na kadad wa ko man na. Kawat naman na. Kawat man na. Kailan mo ko ang butang wa ka man ang head. Manghod ra na tulis. Unsa man ko sa tulis? Kawat na! Kayo na pahinagi ba ang tulis? What ako magdaoy? Gawas ang sogo ko. Magdaoy rin, Jim. Mapugos ko. Aray! Mapugos ko. Kaya naman toon na. Because ingon mga kila balultion sa libro. Nakabasa ko libro ba? Ingon balultion sa libro nga to refuse an offer is an insult. Saba diha, wag ba? Nakarason. To refuse an offer is an insult. Oh, naganahan ka mo insulto kasi imong tagbay nga nagpagkaon mo. Dili, uy. Ha? Di tagadan manginsulto nila kasi sila ko nagpagkaon na to. Wala ko magdaog. Oh, sa Lidson. Oy, si Ma'am na imong giingon, Ma'am Alma, si Ma'am. Aray! Lain na imong gimasamot, si Ma'am. Mana, dilo na ako. Dili ako, oy. Wala ko man nataon. Nagdaog kong gihatag ang ulo sa Lidson. Wa, oy. Wa man, di mo ko magpagara-gara ko. Kay kawat na lagi na. Kawat na. Manghod na tulis. Hinaw naman, Sir Boy. Oh, Sir Boy! Masok good morning, Sir Boy! Oh. Alas 18 na. Ato yung dali-dalion. Kaya balik pa ko dito ron. Aray! Ha? Maingon ka doon yung mga tao. Pagkaburaho, pagkaulit o pista ng tawahan. Matot ang Iris Pilias. Ano gun imong talent boards o mahiluan ra? Inoo ko. Kanang hilo ba? Kanang mahiluan ka. Perbida. Mau mo na alkontras mga ulit. Alkontras mga ulit. Kanang mahiluan ka. Grabe na po. Kanang kayo hiluan ka na. Ba't ka kasurbay? Angay na ba't ka lang hiluan ka, oy. Aray! Wadag aray. Kanang kaulit. Mau na tambal sa kaulit. Kanang inana, mahiluan. Mau na. Kaulit ninyo. Ano po inana, oy? Ay, malungoy kalay. Butaan mo na si Alay. Bukan mo na sa alay ba? Ito, oy. Arita mga yun, mga hiskutaran ka buntaga. Kay Adra Marong Sabado,
medyo relax ta. Na, di ta mga higala magpahiban ini mga isyo sa tukotilingban. Kay, kaano ko inasal gabi maestro ko yung sadyo. Simba ko taon. Ato sang likayan mga higala ang paghisgot o mga bukat nga mga butang. Oh. Ato sang likayan og hisgot kay maestris ta. Di ba Ma'am Antonia Perez? Maestris tay. Paghisgot ta mga higala ining mga impeachment, ining mga senador bato. Bila maestris ta. Musaka mga higala atong dugo. Ha? Makadungog labogngan mga higala bato musaka ang dugo. Aray! Tadi ta magisutan ang butanga. Karon butanga dito magisutan na. Kamu pugod oy, cuma nang gibutang senador pud daw taon. Ari ta magisgot mga kining pamparelax ta, parelax. Ari ta rin ni bang paghinga na to mga galas mga kalsada sa lungsod Silongos. Hilungos atong lungsod. Ari ta ring naming of the streets. Oh. Kay sa ato lang unang gipasamot kay mao ko do na may dahang wa pa makadungog ni ini. Ha? Sa di magud mo minaw way now mo gawas na ba di minaw no? Di minaw. Pagkaway dagway mo gawas ining atong live. Why minaw? Pero ganun dagway, nanay maminaw. Ano ta sa naming of streets? Kay ang lungsod sa Hilongos lamang mga kaigsuonan, sa akong naibawaan ha, dini sa Tibok, Provincia Leyte, maura din lungsod mahilang tulo ka buok pangan sa kalsada. Tulo ka buok pangan sa kalsada. Nakabantay magod mo, ang makaraan nga mga musakay bot-bot, musakay mahilag rakal, ang makaraan tao ba, ihatod nagkukudong sa San Isidro, ihatod nagkukudong sa Santa Barbara, mga santos pa ang mga kalye. Samtang kining mga bag-o mga higalang mga driver rakal, labi na kining way mga seminar. Aray! Wakatood. Asa lang San Isidro, asa lang kalye San Juan, asa lang kalye Santa Barbara, kalye San Antonio, wakatood. Nga naman, gawas-gaway seminar. Kaya magliko. At tinoon bitaw. Ha? Tinoon. Ha? Ano? Namakak na bugo. Aray! Tawa naman Ma'am Inday Teres Bilio. Tawa Ma'am Inday. Kaya ganyan to manggod. Ang pangan sa itong mga kalsada, pangan sa itong mga kalye, ang mga katsila o may nagbuot niya na, mauni ang labing karaan mga higalang nga pangan. Gani, ang labing karaan mga higalang nga kalye, dinis ato, unsa man, nasayod mo? Gani, na ako'y giandam nga ini nga video, explainer, may tungkol sa labing karaan mga higala nga kalsada dinis ato. Mauni ang maisip nga kung ang kulon maoy pinakakaraan mga higala nga kalsada sa Tibok, Pilipinas, dinis ato sa lungsod Silongos, ang pinakakaraan nga kalsada mao ang unsa man kining RV Villaflores Street, Hilungos atong lungsod. kining kalye Santo Rosario. Mauni ang kinaunhan mga higalang kalsada nga gimog na dinis ato sa lungsod sa Hilongos. Kining kalsada kalye Santo Rosario pa na. Dili pa na RV Villaflores Street. Kalye Santo Rosario. Human nahimo ning kalye JP Rizal. O si Rizal. Human nahimong RV Villaflores Street. Totoo na kamapangan. Ang mga karaan dili maglibog. Ang kining mga way seminar mauray maglibog. Aray!
Ha? Mato na Ma'am Antonia Perez, maestis gito sir, kay daghang problema din sa ato. Daghan bitaw ma'am oy. No? Daghang problema. Kini lang ba ubang mga tao, problema na daan. Ano ko gihimo mga gala nga video, wa pa dun mahuman. Sa ilo ako, wa pa mahuman, no? Kay hapa gi matik-matik pag-ayo ang atong gihimo nga video, may tungod sa RB Villaflores Street. Kay mo lagi ang pinakakaraan mga galang kalsada dinhi sa to sa lungsod sa Ilongos. Oh. Mao po ni ang pinaka-progresibo. Nitadlas gud ni mga galang tuto ka mga barangay. Oh. Ang tulo ka mga adjacent barangays, mao man ang requirements sa kalungsod. Ha? Sa dili pa mga galang maniglaran ka usa ka lungsod o sa ka lugar. O sa may requirement na ang basic requirement, population, income, o kining iyang teritoryo. Unsa may naglambigit sa iyang teritoryo? It must be, ingon ang local government code mga gala, it must be composed of 3 adjacent barangays. Hilumos atong lungsod. 3 adjacent barangays. Nga sa to ba, tulo ka mga barangay nga nagkasumpay-sumpay. Ang bihas bagamay o kalabang adjacent ba? O may Bisaya adjacent okay ba o? O na yung mga requisitos sa pagkahimong lungsod. Tinga gito ko lang hinda ka nang nahimo ang lungsod na. Kaduha ra man kasula ka barangay ato ko duha ra man gipugos man ang barangay Tabuk. Klaro alang dili adjacent ang barangay Tabuk anang hindang. Hamay nag-adjacent na nabuwag man na mga galang usa ka sapa. Adjacent din na. Kini pagkalungsod sa ilang pinugos mag kuning pagkalungsura. Kini ra pag lungsod mga galang maghatag og teritoryo. Ha? Di lang tawag hisgot ana kailangan ng lungsod. Tinoon bitaw. Laliman ka. Ha? Maghisgot ang teritoryo mga gala sa usa ka lugar. Magkikamatay kagadod niya na. Ang gana-gana yung mga pribadong mga individual. Tagsara mga gala kadangaw sa juta mulabas. Magkiktinig basay. Ha? Magkiktinig basay. Oh, tagsara kadangaw ang mulabas. Makiktinig basay. Oy. Ha? Tungod kay ilan ang juta, ilan ang teritoryo. Irang hinday, ipanghatag. Ay, ipanghatag. Na boundary dispute. Unsa ilang resolusyon. Ihatag na mo na, irusamok. Pagkaway kong mas patrimony ining mga tawana, oy. O nabisan mo may mag-iimo silang mga leader, botar na mangyapon. Bisa gibaligsa na kilang lungsod, botar na mangyapon. Di na nakatawanan. Ha? Di ba ko nakatawanan? Ha? Nga, di mo mga galang pribadong individual. Usa ka dangaw ra sa juta ang mulapas, magigtinig basay. Samtang ni ay lungsod, doon ay boundary dispute sa inubakan. Ay, ingnon no ya. Yatag naman nila, yung may samok. Ito. Ato, good morning mo na. Belated happy birthday, Boss Pede Labi. Matong punta ka nun ni Manila Boy nga Dugay Cebu. Lagi na yung ingon. Hindi na katawanan. May ikaw, Boss Pedil. Malapasan ng imong duta dahil sa kadangaw, di ka makikitinig basay. Makikburuka ka kutong sa katabusan imong ginawa, oy. Makikburuka ka. Ha? Pero niya indang, oy. Ihatag lang mo na, aron nga, may samok.
Mabalik na mga sa atong mga street. Hindi na mo durar ni anak kay masiging kasabaan ta. Tinoon ra ba? Tinoon bitaw. Hindi tinoon. Namakak na buko. Now, anong mga kalsada, mga gala? Totoo kabuk mga pangan. Kanaang Kali San Isidro. Kali San Isidro nahimo nang Mabini Street. Karon unsa man na? Inocentes Villaflor Street. Hilumos atong lungsod. Now, ang labing dugay gyud nga mga pangan sa kalsada nato, kining mga pangan sa mga santos. Kay panahon pas man katsila, sila may maghingaan ini mahila to mga kalsada. Sila may naghingaan. Oo. Ihatag nako boss Manila boy, osar ka metros. Maso ka. Mga katsila mangoy naghingan, nagbunsag ining atong mga kalsada. Kay for the longest time, ubos man ta mga higalas mga praile. Oh. Unsa kay ang ilang ang pangamahalan niya to is theocracy. Unsa man ang theocracy? Kanang theocracy mao na mga higala ang panggobyerno nga gipanguluhan sa mga praile. Oh, theocracy. So ang mga pare may magbuot, why haringgangis lain nga makabuot gawas sa mga praile. Ang mga pare ng Agustino mao naghingan ining atong mga santos. Mga santos nga kalsada dinis ato. Apan sa paglabay sa katuigan, paglabay mahilas mga tuig, ang Pilipinas na liberated na. Uy, hapit na ramak, kalayaan ran ha. Kalayaan ran. Kay Independence Day man, June 12. Birthday ng June Birungan. Birthday ng June Birungan. Moro na itaw mag-birthday nga, mag-holiday, tibok nasod. June 12, birthday ng June Birungan. Di ko kalimutan na. Birthday ng June Bir. Now, June 12, gideklarar mga igala nga, gawas no na ta. Nagkinaugalingo na ta. Pero di ko na tinood. Ha? Di ko na tinood. Kay para na ho mga igala, wa, mga tuta makaangkong kagawasan. Pinaagis no bagigbisog. Wawi, labi bagikas mga katsila. Wa! Ha? June 12 mga igala, dili na kagawasan. Kunin mo na'y adlaws pagkahalin. Aray! Klaro-klaro istorya, tinoon bitaw na. The Philippines was sold mga igala to at the Americans for $20 million. On June 12, nagbinirmahay sila sa Treaty of Paris. Independence din na. Ha? Independence bagod na. Ha? On June 12, ang Pilipinas gipalit sa mga Amerikano for $20 million. Unsa magsaulong tagkalayaan? Asa kaan? Aray! Adlaw tingali hinuos pagkahalin ka na. Adlaw pagkahalin. Di man nagalayaan kinahalin man tagipalit man ta pinaagi sa Treaty of Paris. Ang Treaty of Paris nagpakita mga igala nga nahalin ang Pilipinas gikan sa mga Espanyol sa kantidad nga $20 million. Gani gidugangan pa na mga igala og laing 12 milyones ka dolyar aron lang maangkor kanang Kalayaan Group of Islands. Kanang uban nga mga Spratlys Group of Islands kana. Kay wa man na maabil palit. Wa na maabil sa mapa pagpalit. Gidugangan na sa treaty mga igala sa Treaty of Washington. Kay baho mo ana wa. Karon di ay wa mo kay baho. Karon di ay. Ha? Ang Treaty of Paris mga kaigsuunan maoy nagbaligya
sa Pilipinas. Mao na pagkahalin sa Pilipinas. Treaty of Paris. $20 million gibayad sa mga Amerikano ngadtos mga katsila. Mao tong paggubat nila mga ilas Intramuros, why bisan usa ka Pilipino nga sundao ang nakasuod sa Intramuros. Ngano man tungod kay simulation ra to nga gubat. Simulation, why actual nga namatay adto? Gubat tali sa mga Amerikano o sa mga Espanyol, why namatay? Nagbuto-buto ra to dito, murag fireworks ba? That was the day that the Philippines was sold. Nagili ganito kinitibukan sa Pilipinas. Kaya lagi ginugangan sa Treaty of Washington. Sa Treaty of Washington, maunang ginugangan nila pila to ka dolyares. No, pila to ka milyones, 11 million ba ka to, ilang ginugang. Para mapalit nilang acquire mga igala ang Kalayaan, Spratleys, o kining group of islands nga ato karong makigburukahan sa China. Hilungos atong lungsod. Kibaw mo ana? Kibaw mo ana? Wa? Karon day ang isulti, wa mo kay. Maunay klaro-klarong istorya. Dili na to ilaro to mga kagalingon nga. Nakaangkon ta kagawasan, asakasan. Asakasan. Wata makabuntog sa mga katsila. Nga naman, kaysa diyang mabuntog noon tanato ang mga katsila, nagpakiluoy ang mga katsila nga to save face ba? To save face, kadili sila makatugot mga galaga ang usa ka kanhi superpower because Spain at that time o Portugal mo man na mga galay sa magkaron Estados Unidos. Mo na superpower niya to. Ang Spain o ang Portugal gani ilang gibahin kanami taong South America. Ilan lang gibahin makaduha ang South America. Makabatikod mo ang dako nga bahin sa Brazil Portugis. Kanami tayo ilang sinuntian nga do Copa del Mundo. Kay og ang kuan man na sa Espanyol man na di dili man na do. Gibahin sa Espanyol o sa mga Portugis. Ang kalibutan kanya to kay sila may superpower. And panahon mga gila sa paghagsa na sa imperyo sa Espanya, dili sila makatugot nga ma-record nga napildi sila mga insurrectos nga mga Pilipino, mga Indio, mga inferior para nila. Di sila makatugot. Motong nalipay na lamang sila nga niabot ang mga Amerikano. Kay America at the time was a rising superpower. America at the time, a rising superpower. Now, pag abot mga galas mga Amerikano, inyon sila, di na ta mag-usik kung mga kinabuhi, ting. Ato na laman ng sabot-saboton. Padong na ang dyan may exit. Aron nga, matuhay ng tanan, bayre me be. Sabong mga pag-ugman ining nasura, kami rin may naka-ugman ini for 400 years, Naghinangjuay sila, binarginay. Hangtod nga na, nagkasabot sila sa $20 million. $20 million. Nahalin ang Pilipinas on June 12. Naggubat-gubat sila dito sa Intramuros. Gubat-gubat kunahin sila. Apanuhay nang ngamatay. Morto'y gubat, may galang huwag kasulti. Human, pildi kunuhay ang mga katsila sa mga Amerikano o ninglaya sila sa Pilipinas. Pero mga igala mapildis mga Pilipino. Same face na lamang to ba? No? Pagsalba lang silang dong o graceful exit ba sa mga Espanyol? So na. Nahimo ta mga igalang gimanusan ta sa pagduma sa mga Amerikanong sundao. Sila si General Arthur MacArthur. Ang amahan mga igalang Douglas MacArthur. Sila si Commodore Dewey. Sila
Sila may nibanos may gila paghaw din sa ato. Commodore Dewey, William Howard Taft, General Arthur MacArthur. Kana sila, silang mga barkadaha. Silang barkadaha. Nakalimot ang gusto itong uban. Atong pasahon itong otro kaya nakalimot ako. Antod ng mga Amerikano na nibanos sa pagduma ining atong nasod. Dili mga pangangko sa ginaldo nga kalayaan, asakaan. Because on papers, we were sold mga gala to the Americans. Mao lagi ng Treaty of Paris. The Treaty of Paris. Di na nato manigar. It is on record. So mao na. Ang kita po in town nga giingnan ta mga gala nga mao na ang atong Independence Day. Libay punta. Pero wagod, ha? In truth and in essence, mga gala, wagod tayo kagawasan. Nani, kagawasan ang gibaligsa ka? Ha? Gawas nun ka ng gibaligsa ka? Gawas nun ka, gibaligsa ka? Wow, eh. Ha? Gibaligsa ko kagod. You're still subject, mga gala, sa mga tao na kapalit ni mo. In this case, subject is mga Amerikano. Human yan ha. Aligre na itong istorya ron. Aligre na eh. Pagka human yan ha, wa namang mga praile, wa namang mga gwardiya sibil. Strictor itong mga gwardiya sibil. Strictor personal. Paglayas ng mga gwardiya sibil, nibanos ng mga Amerikano. O niya lagi kay aron ko no hay sa pag tiyam-tiyam yun ba? Sa matod ba nila independence? Ang tanan nga mga pangan sa kalye sa tibuok Pilipinas. Gipang otro. Gikan sa mga kalye, mga yalang gipahinganlan sa mga katsila. Gipang otro nga to sa mga nasyonal nga mga hero. Silang Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, pero wako kita kalsada mga galang hinganlan og M. Aguinaldo. Why kalsada nga E. Aguinaldo? Amot lamang ka. Dili sa ato, wa may E. Aguinaldo Street. Kung nag-iisip siya mga sa kasaysayan, nga sa katraidor. Dili siya hero. Si Aguinaldo, dili hero. Naapil naman sa mga gala sa listahan sa mga personahe. Tungkol kay sa may labing una kunuhan nga presidente. Si Sara po nagdeklarar god. Ha? Si Aguinaldo, rapag ko nagdeklara sa kagulingon nga sa may unang presidente sa Republika. Mahimo na ka presidente nga naman manghilay. Naman may overlord ni mo. Naman mga overlord ng mga Amerikano. Ha? Mao ba gikasugan mga kasunan ni Juan Luna? Nakita mo sa salida nga Juan Luna? Nga, mayon sila nga, napaka-stricto mo naman, Juan. Mayon sila nga, di na po hindi ko, no? Kato si Juan Luna is a Republican, strong Republican. Mura po itong Donald Trump. Sabi ito ka Republican. Si Juan Luna. Kanabang nationalistic ba? Ha? Ang ato. Di mahitabo nga doon ay mugaong na to. Mao na kuha ni Juan Luna. Isang hunahuna ba? Now, gibang otro mapangan sa mga kalsada. Mao na ang mga Bonifacio Street. Kananaang Jose Rizal Street. Kining pinakakiraan sa lungsod silong sa pangan ng kalsada. Kini ang RB Biliflores karon. Mao nay JP Rizal Street, Jose Rizal Street. Gamay pa ko, grade 1 ko, Jose Rizal Street na. Mao nay suot sa mong address sa una. Nasa ang bag. Nakoy bag nga, katong bag sa una nga, naibutangan ng tag. Najib Cobio. Najib M. Cobio. Jose Rizal Street. Araw ko to di mawa. Paano mong mama? Yung mama, araw na di mawa na Jib. Kaya takar mo ang lakaw-lakaw.
Kaso kang bag, nasiba ka. Kasong bag. Amot ka no po, Roy. Sugad pa sa una, hindi mo kong kasaba ka to. Gamay mo kong bata, hindi na kong kasama daan. Tama na. Jose Rizal Street na. Apan, sa dekada mga igala 90. Good morning. Uy, nasi Sir Boyong ato ni patalinghugan. Unsay ngan sa una kanang Hilos Street. Moro na street Sir Boy. Kaya alegre ni. Kaya imo to ng tribukar. Alegre ni. Kini ray pangan mga igala sa Kalye Salong sa Silongos nga Dili Santos. Dili Santos kanang Hilos Street. Oh, J Hilos man na, J Hilos Street. Moro na bugtong pangan nga Dili Santos ang gigiganan. Madlok ta. Unsay pangan sa una? Dracula Street. Kana magkausada mga lagi kay Santa Barbara paingon dito sa Hillary Department Store. Oh, da sa residensya mga igala nilang Ate Renren Sueco. Oh, o ni Sir Josel. Kanang kasada ha. Oh, kana man ang Ilsaday. Oh, kana. Oh. Moro na kali nga Dili Santos. Ang gigikanan, tanang kali di zona Santos man, Santo Rosario, San Isidro. Ana, ang kana dili Dracula Street. Aray! Sir Boyo, oh. Dracula Street na mo. Dracula Street na. Santos na Dracula, di man to Santos. Nganong na Dracula Street man to? Ngano, alegre di. Alegre di. May istorya man ko ron, istorya man eh. Ngano natawag matuto Dracula Street? Dracula Street. Tungod kay kada tumoy niya to, nakaabot mo ko na. Oh, tumoy diri pikas na ay furniture. Furniture ha? Sa pikas mo dito tumoy, sa habig makagala sa Hillary. Oh, kanang si Bial Cuino ba? Sa pikas tumoy mo ng kaliha. Tumoy nang himo nito furniture. Pero lain to furniture ha? Lain to furniture ha? Oh. Ang maghimo niya to, Polos Longon. Nay nanghimo dirig Longon sa habig sa Santa Barbara. Napoy nanghimong Longon dito sa habig sa Bial Cuino. Tumoy-tumoy sa maong kalsada, nanghimo mga galaglongon. In fact, kanang kasada abot tuod. Mao po na katapusan kalsada mga galang nasiminto nila. Nasiminto. Muna katapusan kali nga nasiminto nila sa to sa Silongos. Ay kana na ang Dracula Street. Dracula lagi na gamay pa ko Dracula na daan. Ang namudo na sa una, mga Agosto Brothers. Oh, si Rito Villahermosa. Oh, wala line namudo diha. Sila ra. Amo to si address lang ni Michael Agosto niya to. Nilang Binot Agosto. Wa pa man matawag og J Hilos Street. Wa pa man matawag Hilos Street. Kay ang bata sa una mo eskwela ka na may address. Dracula Street, so tingali ilang address. Aray! Mangutan natin lang Binot niya, mangutan lang Antoy. Diba, kung ano ka nang inganan ng Dracula Street. Tungod na sa mapanghimo, lagi tawag lungon. Ha? Pikas o pikas, wakay ka maingan. Pikas tumoy longon. Yang tawag Dracula Street.
Salamat, Sir Boy, sa imong pagdribokar ini, Sir Boy, ha? Salamat, Sir Boy, ha? Tiguang na jud ka kay naghibaw ka nga Dracula. Ano, Sir Boy? Ay, malungay kalay. Butan mo na si Alay. Asa ina na tiguang, Sir? Idaron lang tingali gamay, Sir. Uy. Usagit na hawak nga na tiguang, no? Mata ba sa akong amigo nga tiguang dito sa Bohol? Ingon dyan nga. Ngan nila mo kawatan do. Asa alam mo kung nga nagtiguang. Mangutana ko nilang Binot Agosto, nilang Michael Agosto, Antoy Agosto, mga Agosto brothers ba? Oh. Mangutana ta nila og unsa ilang address sa una kay di pa man Hilos Street sa una, gamay pa mi. Dracula Street man na, Dracula to tingali ilang street. Ilang address? Ha? Dracula ka to tingali kay. Tagadiin man na mata, taga Dracula. Lalimbangan taga Dracula. Adi ka malisan ng mga klases bata ingon ana, ha? Taga Dracula. Malisan ka oy. Mamahit wala mang noon. Bitaw, dayan bang mga weirdo din sa to kanabang. Wa bala ato bala manggibaliwa pero mura nagwa pero naa. Oh, naa. Makatawa ta ba? Makatawa ta. Dali na ko. Oh. Oy. Naoy sa oras. Oy. O pamuntay gutom pero murang hapit na sa 11 na. Pas mo sa oras. Bagong battery itong relo na. Pahate pa. Ato sa malutson kini mga importante kasi mga pahinomdom kay hapit na po na bating paningil. Mabalik pa ta ang taon. Human lamang ni ini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwang nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa gyud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlawng Biyernes? Mimo Mais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan.
Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa Ivy Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street tapad sa Chooks to Go. Ivy Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga daguglawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang Ivy Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Ang anong tak na alas 10:46 nas kabuntagon. Hilumos atong Balik mga igala sa papanag-uban sa tulumanon, yung tulumanon nga hilungo sa tulungsod mga igsoon. Good morning bago sa Hilongos! Welcome back mga igala sa papanag-uban sa tulumanon, yung tulumanon nga hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilumos atong lungsod. Sa gihapon, panahin ka mong nagpaminaw niya boss kalagad sa kanginan. Angin sa amigo nga way paglupat. Angin sa amigong bungoton na Jeff Montera Cobio. Makinoy yung pinanggahang tatakara utop alas 11 takna na ining kabuntagon. Kumusta na ikaw? Happy birthday ay Boss Dane versus ya. Kung inspirasyon Happy birthday brother Ramlen Ocampo. Sorry. Happy birthday. Kini tinuod yung birthday. Paring Engineer Jonilo Baer. Bihang sa ating pagpalayo Happy birthday Konsihal Aton Lura. Mupain mo Mapasigat Boss Aton. Ilongos mo Birthday na ni mo Boss Aton. Ilongos Kumusta na ikaw? Mahal kong hilumos Noy kaon. Ako ko'y kaon. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong Napalay, happy birthday Rondi Asilo. Manager. Noy kaon. Huwag kaon manager. Hilumos atong lungsod. Nala, wala nagpuot na pag-adto dito sa amihanan nga bahin. Nagpuot na. Lata na itong tingali ka ng mga orasa, oy. Lata na itong tingali, oy. Grabe na po. Ay, na mga mensahe, eh.
Ano sa mga mensahe? Ato tagal pagtagad, mga happy birthday naman eh. Roberto Aquino, nahala, di ka tiguwang, BM na lang ka, batanon nga marunong. Batanon nga marunong. Vida, no? Ihon mo ito sakto. Tungod na ito ni Dracula Street. Dracula Street. Una sa katong na, mo na yung atong mga kalsada karon nga, ang kasamtangan karon nga pangan sa mga kalye, gipahinungod na mga gala sa mga pangan sa mga kanhe mayor, mga local hero, o mga individual nga doon na mga higalay dakong tampo sa mahal tang lungsod Silongos. Matinga mo, wa man nagipangang Manong Emil diha. Nahimo mo sa itong mayor. Gani si Manong Emil maoy labing accomplished nga politiko sa lungsod sa Ilongos. Although dili siya mga higalay lumad nga Ilongos nun, si Manong Emil, taga-sugod si Manong Emil. Nahimugso siya dito masugod. Pero siya may maisip nga grand old man sa Pilipinas, sa lungsod Silongos. Ay siya may prime mover. Ako makaingon ko niya na, no? Siya may prime mover mga higala sa mga kalambuan sa lungsod sa Ilongos kasi siya may nagpauna na inimang mga infrastructure project nga nakapatukmod sa kaugmaran sa atong mahal nga lungsod. Hilumos Mangutana mo, atong lungsod. wa man lagi Emiliano Melgaso Street. Well, ngatong dekada 90, atol mga ganas maghingan sa mga local hero sa mga pangan sa itong mga kalye. Naunaan na nga ang kanabang tulay salog. Hingan lang like Emiliano Melgaso Bridge. Emiliano Melgaso Bridge. Mao na yung unang plano. Apan, sa pakigtambayayong sa mga opisyalis sa lungsod Silongos, ngadto sa mga kabanay ni Manong Emil, ilang gipatugbaw ang ilang rason nga dili sila mo dili lamang kanang sa tulay salog maoy ipahinungod isip ligasiya ni Manong Emil kundili ang ospital Hilumos atong lungsod. kay we must admit to the fact mga igala nga atol sa panahon ni Manong Emil iyang na-acquire ang daghan mga higalang mga infrastruktura nga karon napahimuslan pa o gani maoy nakapatukmod sa kaabante ka progresibo sa mahal nga lungsod Silongos. Unsa man kanang pantalan iyan ang unang project. Salog Bridge iyan ang project. Kanang pag-acquire mga igala sa Tugpahanan Airport, HNVS, Hospital, og daghan pang uban diki. Og daghan pang uban mga infrastruktura nga gipasugdahan atol sa panahon ni Manong Emil Melgaso. Now iyon yung pamilya nga kanang ospital gisigihan nagtawag mga ilag Hilongos District Hospital, dili na Hilongos District Hospital. Bisa pag-asa ta mag-abot, di ko mo kalawat anang Hilongos District Hospital nga pangan. Natinga, bito ko kanong kana mga himong kartula. Kay why makasupersid bagay ka na sa usa ka Akta Republika? Republic Act man na. Wa mga gani resolusyon, wa mga ordinansa nga makalabaw sa usa ka Republic Act. Ang paghingan sa ospital pinaagi mga sa Republic Act. Ang Republic Act nagkanayon nga ang kanang ospital sa ato kanaman general. Gihinganlan ka na og Emiliano Melgaso Memorial Hospital. Hilumos atong lungsod. Hangtod karon di ko kasabot sa mga nagdumaan ang tambalana na o nganong Hilongos District kisod na. Mga malapason mo balaod Malapason mo balaod.
kanang ospitala gihinganlan ka na og Emiliano Melgaso Memorial Hospital. Dili na Ilongos General Hospital, dili na Ilongos District Hospital, kundili ingon nagbalaod Emiliano Melgaso Memorial Hospital. Pero ang karatula Ilongos District Hospital. Mga malapasos malaod ni matawanan eh. Malapasos malaod. Malapasos malaod. Kung sa may tawag ni mga di na malapason. Ha? Di na malapason nga. Ang malaod may nagtakda sa pangaan, ana. Unta, wala to, makikita tamura. Wala tamon-tamon. Hinoon, ang karatulang gibutang niya. Amot, casting nga lipintal, no? Ang karatulang gibutang. Ilongos District Hospital. Butang nga nili mao. Butang mga galang nga nakalabas sa balaod. Di man na mag-gisitar sa balaod. Ang gisitar sa balaod, Emiliano Melgaso Memorial Hospital. Agi nagpahinungod sa ligasiya ang gibilin ni Mano Emil. Nga naman, kay ingon mga gala ang idang mga kabanay nga kanang proyektuha, kanang ospital, maunay halaran og taas nga oras, gihaguan og taas nga panahon, ni Mano Emil atol sa idang patungdanan, isip mayor sa lungsod Silongos. Hilungos atong lungsod. Di na ta maglalis, ana! Nganong ato mga tuntuison nga Hilongos District Hospital? Tao? Og naa patos, og buhi patos Mano Emil karon no? Gipangkarati na ta. Aray! Gipangkarati na ta. Ha? Gipangkarati na ta. Og na dili man na mo ibangan. Dili na mo ibangan. Anong ospitala? Ha? Dili na mo ibangan. Gani sa pagpangutana na maho ba sa atong dinis Amy Marcos? Ha? Dinhi mga gala si Senador Amy Marcos, inyong idol. Oh. Diya matutumang konsehal. Oh. Diya si konsehal Bongbongong. Oh. Amot nagpa-selfie ba to si konsehal Bongbongong? Wang tingali. Wang helmet. Nangutan ako. Nangutan na kadto kong Amy. Kay kana si Mano Emil og ang administrasyon ni Marcos ganito, Marcos Senior, Makoy. Close kayo. Close kayo. Oh. Nahimugso na natukod mga gala ang Emiliano Melgaso Memorial Hospital. Panahong Marcos. Panahon ng Marcos. Usa nas mga ligasiya mga galang Makoy. Nanangutan na kung Amy. Ha? Me. Wihi me. Nangutan ako. Hinarong ko na. Madam Senator, ang aming ospital ay bigay yan ng papa mo. Ha? Tagalog to ha? Tagalog. Agahong pangutana, ang tanong ko, ha? Ano bang magagawa mo sa pag-improve ng aming tambalanan at tambalanan naming ospital? Tambalanan mo. Ano bang klaseng improvement? Kasi sa pagkangayon, sa pagkangayon, nagiging waiting area lang yan sa mga pasyenteng walang pera. Waiting area para morgue. Gani, di ay panahon mga galang ultimong gapas naglisod. Pero karon improve na gamay. Pero mo lagi na referral ra na kutob. Referral asa magdasok. Adto magdasok sa ABRMC, OSPA, o sa uban nga mga dagong ospital sa Southern Leyte o di ba ka sa probinsya mga galas Leyte. O di ba ka sa baybay. Kana. So, kailangan ihatag ba yan sa mga politikong dagko ba? Mga dagong politiko. Ang ilang ihatag na to, dili magod mga ekipo. Dili mga ekipo. Tagaan tag ambulansya. O sa may tabo. Makaadso ba na ambulansya? Tingali, in some sort, makahatag mga kayuhan. Apan ang resulta mangod ana,
Kaya ambulansya imong gihatag. Nagpasabot na nga ang mga pasyente ihatod itumon dito sa laing ospital. Whereas kung butangan mga galaog, mga ekipo, i-modernize ba ang ospital, at least dili na sila magpunsisok ngadtos EBRMC. Kahibaw, basta ta mga galag unsay kahimtang ospital gobyerno. Kahibaw ta oy. Ato na lamang ta. Di na lamang ta mapajud. Ato na lamang ta. Kahibaw ta mga galag unsay kahimtang labi na sa mga ward. Ha? Labi na sa mga ward alang mga public hospital. Kahibaw tag unsang mga galag dangatan nato dito. Imbes ka maadyo ta, musa-mutag ka sakit. Tinoon ba na? Tinoon ba na? Namakak na po ko. Grabe na po, oy. Namakak na po ko. Tungod kayo mga ambulansya man ilang gihatag. Agahong gusto madawat nga tubak kong tagikan sa senador. Senador gud siya. Ha? Doon na dyan dakong katong kahom. Senador gud. Jesus Marosip. Ang tubag, tingnan natin. Aray! Tingnan natin! Ako ganang gugahanigan, ganang palami daan. Ligasiya yan ng papa mo. Ligasiya yan binigay ng papa mo. Pero ang tubag, tingnan natin. Aray! Karon, unsa na? Tingni! Tingni! Ano maita na to, no? Pastilan. Tayo ako, mga igalay, ako'y nakaamahan o kanang tao nga nakahatag o dakong ligasiya sa lugar. Imuon na lang para ma-improve. Imuon na lang para ma-improve. Ligasiya ko sa umahan, good. Nagtanga ko na sa mong pilido. Imuon na tanan para ma-improve. Ang siya, why panumpaling? Tingnan natin. Ala, sige, tingni. Pagkabot nito mga ikalas panahon nga, ni Saka ang makasudinggi ni Sato, suma. Nanas pasiyo mga kaigsunan ang mga pasyente. Tungod kay ma-improve ang ato mismong tambalanan. Ito na mas ay may nga tingnan. Tingni. Minar mas engineer Dani kari engineer. Good morning engineer. Good morning na sir. Uy, adios, tinghukan na. Ay, nalipat sa oras na. Tinghukan na, alas 11 na. Tuwa para may balikonon dito. Idol Kampanoy Richard Benedict, Kampanoy Ring Ugaryo. Tananoy. All roads lead to Otabay. Ato na ko, tinghukan na. Oto igong panahon, no? Hangtod sa Martes sa Punpun. Nagdongog ta mga kaigsuonan. Alas 11 na Manila Boy, katabay naghuwat na, oy. Di maado na pahuwaton ng grasya, oy. Di maado pahuwaton ng grasya, makagaba na. Makagaba ka na. Di na ato pahuwaton. Panto namin, oy. Sayan, mga galas kitimok ang puwersa. Sa 93.5 Marion FM. Nga sa ito pinanggaon manggihinunaon yung mga baga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Nga sa itong buutan nga Mansalungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung mas ngalagas kanina nito amigo nga way paglupat. Ang ito amigong bungoton, Najib Monteracobio man ang milit og moingon. Ang katarong o ang kangayan, magabiling idlas, kana kung dili pangitaon sa katawan. Adto na Minoy! All roads lead to Barangay Atabay!
Ato na sila. Dahil salamat sa matubay. Mato good morning Ilocos. Soar high. Hilumos sa atong lungsod. The water on our gate is steaming.